Maayong kilom-kilom sa kabuntagon kanatong tanan. Nais mo bang marinig ang aking kwento ngayon? Halika at pakinggan. Sayo pa lang sa buntag, nag-andam nami aron pag-adto sa kapistahan sa Rimatundang. Medyo layo-layo siguro ni ang among lakaw kay sayuman ang mga person. First time sab nako, nagipauban ko, busa for the go. Let's go. Nato drami ni Kuya Mark sa among padulngan ug ang akong kauban ang mga pariunontang sa Kristan. Ug si Ate May ug si Ate Ay ang mga bagtiktang katikista. Labaw sa tanan ang atong pari na maoy magmisa si Father Stephen. Sa among paglakaw, okay kaayo ang tanan malipayon nga naghisgot sa mga pariunontang sa Kristan. Mga baduon nga dalan ang among naagian o klase-klaseng kakahuyan ang among nasugatan. May gali sa among paglakaw, way halas nga misugat kanamo. Kay og naaman, basin dili mi makaabot sa among padulngan. Kay mudagan ko, mudagan sila, managan kaming tanan sa lahi-lahi namo nga padulngan. Abi gyud nako nga duol ra ang among paghaadtuan. Natingalan na lamang ako, nagiihap naman ang sapa na among naagian. Usa, duha, tulo, kulangan pa ni og walo. Huy! Usa padayon kami sa among paglakaw. Klase-klaseng mga honi sa mga kalanggaman na murabag nag-welcome kanamo. Batuon man ang dalan, lubak man ang among agian, tungason man ang bukid na among sakan. Apan kining tanan, nagpalig-on lamang na bisan unsa kalayo o lisod ang dalan nga atong adtuan kay mao kini ang sugo sa kahitasan. Mark 16 verse 15 to 20, panglakaw kamo sa tibuok kalibutan ug isangyaw kining maayong balita ngadto sa tanang katawhan. Aduna may mga pagsulay o mga problema kun mga lagad kita kaniya. Apan magpabilin kita nga matinud-anon ngadto kaniya. Buhaton ta sa kinasing-kasing og dininuod kay sa katapusan magmahamugaway ka mao kanang gayon ni Kristo sa Sirach 2 verse 1 to 4. May gali dili taas ang tubig sa sapa ug igo lamang kami nga makatabok sa pikas bahin. Ug maayo usab ang panahon, dili usab namo ma-feel ang kainit tungod sa mga lasangnon nga nagpalibot kanamo. Tungas lugsong sapa, mao kini ang among sitwasyon. Nag-una na diay ang pariunontang sa Kristan, hapit na siguro mi, hapit na masaag. Ang pangutana, mobalik pa ba kaha ka diring dapita? Syempre, mobalik pa. Ambot lang kaha ang nagtan-aw aning video ha. Apan kung hingpit ang imong pagtuo, mamahimo kining tanan atubangan sa Ginoo. Way lisod na agian, way tungason o lubak na dalan. Kung ang tuyo ug tumong, paghimaya o pagdayeg sa iyang ngalan. Kaanindot ba kung ikaw ug ako mga lagad kang Kristo na malipayo na isangyaw ang maayong balita sa atong kaluwasan. Let's go. Siguro mauna ni kay naa na may talagsaon na balay ang akong nakita ug wala gid ko nasayob kay ang tuktugaok sa manok ug ang kanding sa palibot. Ug nakaabot gayud kami sa among destinasyon. Mas ganahan ko sa lugar na ilang nahimutangan. Siguro ganahaning mga sakristan nga magbasketball, mao sigurong nag-una sila. Nindot gyud og naa ka sa bukid magpuyo bisan unsaon kay daghang pagkaon na lagutmon ug talagsaon nakaanindot sa palibot ang imong makita ug talagsaon lang pod ang marites diring dapita. Dagko nagngisi ang matag usa kay nakaabot nami sa among padulngan. Wala pa kaayoy tawo kay sayo kaayo mi nakaabot na nga tulog pa siguro ang uban or tuas sa ilang mga uma. Ug naay bata nga nanghugas sa sapa, usa sa mga rason nganong ganahan ko magpuyo sa bukid kay free ang tubig, free ang tanan for me. Huy! Sa among pag-abot sa chapel, gisugat kami ni nanay nga puno sa kalipay. Nindot kaayo ang mga pahiyom ni nanay nga nagpaabot na kami moabot 86 na diay ang edad ni nanay. Wow! Ug wala kaayoy gibati. Ako ani, dugay na ning akong gibati, dili lang nimo masinati na ang gugma ko kanimo kanunay magbati. Salamat kaayo sa ila kay giandaman kami og butong, nasayod jud sila nahastang kutasa na. Inom sa dre sa butong nga free. Tan-awa ang palibot, di ba nindot? Dili gyud ko makalimot na ako dinhi niabot. Hala maora to, salamat.